Hello mga higala ug mga kaigsuunan, kumusta kamong tanan karon? Magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. So ang ato karon nga ipaambit mga higala igsuon, sumpay kini sa Genesis 3, no? Sa sumpay kini, no? Atong isumpay ang Genesis 3 bersikulo 4 hangtod sa 6, no? Genesis 3 or 3 hangtod sa 6, no? Aron nga ato gini nga may nahinay o pasabot mga ilogson. So kani siya is part 2 ni siya. So akong pagbasahon og sunda sa inyo nga salabutan sa inyong kinabuhi. Sa 3 nagaingon, gawa sa kahoy nga naa sa taliwala niini, gididaan kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap niining kahoya. Kung supako namo kini, mamatay kami. Sa 4 ningon, miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod man gud siya nga kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan og mahisama kamo kaniya. Nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Sa 6, sa pagkakita sa babae nga ang maong kahoy maanindot kaayo ug lami ang kanon ang bunga niini ug makapahimo kaniyang malamon, mikuha siya bunga ug mikaon siya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. So mao kana ang ato karon nga ipambit mga higala. So kani siya is part 2 ni siya sa Genesis 1 hangtod sa 3. So kani siya part 2. 3 ni siya hangtod sa 6. So mga higala, kani siya is part 2 siya. So diri sa 3 nagaingon sa 3, no? Gawa sa kahoy nga naa sa taliwala niini, gididaan kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap niya ng kahoya. Kung supako namo kini, mamatay kami. So sa diri pa sa 3, sa bersikulo 3 is gidugangan na sa babae. Ang gidugang sa babae diri sa chapter sa 3, sa bersikulo sa 3, paghikap. Wala gi istorya sa Ginoong Dios ang paghikap, kundi ang ginaistorya sa Ginoong Dios na ayaw kamo pagkaon niya ng bunga ha sa kahoy. Kay kun mukaon kamo niya na mapatay kamo. Pasabot, mapatay kamo o mahimulag kamo sa espiritu sa Dios. So pasabot is nabuhi siya apan wala na ang presensya sa Dios sa kaniya. For example, wala siya kabayad sa iyahang bill sa kuryente, di ba? For example lang. So giputlan siya. So naara ang balay apan wala na nagsiga ang iyang balay. Wala na kuryente, wala na nagsiga, wala na kaya naputol na ang kuryente. So naara iyahang balay apan wala na ang presensya sa Dios. So meaning patay na. So mao na siya mga higalaigsoon, no? Dili gyud nato pwede nga kuhaan ni dugangan ang pulong sa Dios. So diri sa 4 mingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. So ginabakod sa pagtintal niya ang babae kay nakuan sa bitin ba nga kani siya is matintal gini nako, makakaon gini siya kay ginadugangan man ni ang pulong sa Dios. So yahang ginabakod sa pagtintal, no? So dire sa 5 nagaingon, gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod man gud siya nga kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. So kani siya bersikulo 5 nagpasabot diri nga ang Ginoong Dios ang iyang mga binuhat nga mosunod kaniya, muubi kaniya, mutuman kaniya, di ba? So ang mao ni siya punto diri sa 5 nga gusto sa Ginoong Dios nga ang tanan ng mga binuhat, special jud kay ang tao kaniya. Kay kita maoy dagway niya, no? So special kay ta. Sa tanan nga binuhat is kita ang pinaka-special. Di ba? Kita ang pinaka taas ug antas nga mga tao. So gusto sa Ginoong Dios nga ang tao mosunod sa Dios. So pasabot rin sa kaning 5 nga gusto mosunod lang kita sa Dios, dili ta mosunod sa mga binuhat sa Dios, di ba? Kay kung mosunod ta sa mga binuhat sa Dios is kana isala gyapon na. Dako na siyang sala sa atubangan sa Dios. Diba mga higaligson?
nga kinahanglan ang pulong sa Dios mao jud ang ato nga sundon. Unsay gina istorya, unsay ginapamulong, mao ray ato nga sundon, dili nato kuhaan ni dugangan ang pulong sa Dios. So sa sayos ng ingon, sa pagkita sa babae nga ang maong kahoy manindot kaayo og laming kanon ang bunga niini og makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siya bunga og gikaon niya kini. So diri na is nakasala na ang babae kay gikaon na. So meaning kay gikaon na niya is patay na siya sa presensya sa Dios. Wala na kaniya ang espiritu sa Dios. Apan buhi ra siya sa materials, sa physical. Apan mo na ginistorya nako ganiya nga sa example nako nga na akay kuryente nya wala ka kabayad giputlan ka. So pagputol nimo pagkagabi ang imong balay is wala na nagsiga. So ibutan nato kanang suga is espiritu sa Dios. So wala na ang espiritu sa Dios diha tungod kay gina supak nimo ang pulong sa Dios, di ba? So buhi siya apan wala na ang espiritu sa Dios, di ba? So mo ni siya dako kayo nga lalob kayo nga panghunahuna sa tua. Kay sa uban nga panghunahuna ni kanang giyong mapatay ka mo, so wala na ta nagkinabuhi, wala na patay na. Di ba? So ang gipasabot sa Ginoong Dios kanang mapatay ka mo, ang iyahang espiritu is wala na diha. Wala na nagkinabuhi ang balang espiritu sa iya ha. So ang tao tungod kay gibuhat man sa Ginoong Dios na mahigugmaon man jud ang Ginoong Dios, wala na patay nga isigida mapatay ang tao. So gihatagan Japon niya na siya og gininhawa na makatilaw Japon ang kanang tawhan og ulan, hangin, makaani Japon siya mga ginatanom. Mo na siya giipasabot og common grace. Common grace. Ang common grace kun siya mawala na siya ang kalibutan is patubang siya sa kalaglagan. Tungod kay ang common grace ay gihatagan ta diri og pagkaon pwede tang madato, pero common grace. Ang gingon nga ni common grace is di wala pa nay kalabutan sa kaluwasan. So mo to nga buhi Japon sila is pero common grace, di ba? Common grace ta. No? Para nga ajud ni nga masabtan, no? Sa pagkita sa babae nga ang maong kahoy manindot kayo og laming kanon ang bunga niini og makapahimo kaniyang malamon, may kuha siya bunga og gikaon niya kani. So unsa ginistorya sa Ginoong Dios? Kun mokaon kamo mapatay kamo. So ang bala ang espiritu kaniya is wala na. So kay ang Dios gugma man naadya pun siya kinabuhi. Pero common grace, di ba? Common nga bisan ang mga dautan makaginhawa, bisan mga katong mga walay pagtuo nakaginawa, mao na siya common grace, di ba? So ang babae una nga natintal, una na patay siya sa espirituhanong pagkinabuhi. So nasabtan na ito mga hilagsoon. So padayon ta, no na yon. Sa pagkita sa babae nga ang maong kahoy manindot kayo og laming kanon ang bunga niini og makapahimo kaniyang malamon, may kuha siya sa bunga og gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana og mikahon usab ang bana. So tapos ang kalagiyahan nilang tanan, asawa og bana. Kay ang bana mikaon man usab. Siguro mikaon siguro ang bana dito tungod kay sila rang duha, no? Unya ang una-una sa bana basi og biyahaan ko ani, basi og mopawa ni siya nako, wala na koy kauban. Pero mga higalagsoon is konsentidor na, dili ta pwede nga mo konsentir ta sa sala, di ba? So sampol na to na kita bana nako asawa, ang asawa daghan nga kabtangan, daghang yuta, lapad og yuta. So bisan usaon kog istorya, bisan magbinuang pagkaya ko ang asawa o unsaon ko niya ulipunon ko niya pagkaya dili ko musuko, dili ko mo bagulbol niya tungod kay lagi daghan siyang kabtangan, dili na konsentidor na mga higalagsuon, kinahanglan nga ipahibalo ipasabot gyud
Musuko man og unsa magaling importante ang kamotoran is atong istorya. Mo na mga higaligsoon. So mao ni siya na nikaon ang yang bana. So pasabot is ang tanang tao is patay. So patay. So ibutan nato patay o wala na connection sa Dios. So paano ang tao nga makaadto sa Dios? Kung dili pamuhat ang balang espiritu sa atong kinabuhi. Unsaon nato pagduol sa Ginoo? Unsaon po nato pagtuo kung dili magpamuhat ang Dios? Di ba mga higaligson? So pasabot ni nga ang tanan gayon nga ang Dios maoy nagbuot. Siya magbuot nga buhion ning tawana bisan pag unsa ni siya kadautan. No, kay tanan tao is nakasala, bisan unsa pa na siya kadautan, basta ang Dios na may magpamuhat ni ana ay mo maka istorya na sa pulong sa Dios, buhion na siya, banhawon na. Walay makabanhaw mga higaligson kawa sa Dios. Ang Dios na jud ang makabanhaw, ang Dios jud ang makapabuhat, ang makapabalik ngadto sa iyahang balay. Mo na mga higaligson nga kinahanglan nga magbasa sa pulong sa Dios aron nga di ta malinla, dili ta masalaag, no? Kinahanglan ta nga magbasa, itagaan na tug time nga magbasa ta sa pulong sa Dios. So silang tanan is patay na. So patay dili ingon nga physical nga pagkabatay jud nga mapatay ilubong ka dili, kundi ang balang espiritu is nipawa na. Tungod kay ang Dios yahamang binuhat bisan pa nakasala, iyang gihatagan sang ning common grace. So mao kay na nga bisan karon mga higaligson adunay mga dautan, adunay dili mo tuo pero buhi siya. Pero wala siya balang espiritu, patay. Gawas kun ang Dios na magpamuhat sa iya nga mobalik siya sa Dios. Muna nga dili ta makahukom, dili ta makapataas-taas, dili ta makapalabaw-labaw, no? Tungod kay ang tanan gyud nga pagbuot is iya gid sa Dios. Muna mga higaligson kinahanglan ta nga magbasa, kinahanglan ta nga muating kay usab, no? Sa dili pa ta magbasa sa pulong sa Dios nga mao Biblia mga higaligson, mao gini nga mangayo tag kinaalam o kay balo sa Dios, kay ang tanang kay balo o kaalam nagikan sa Dios. Wala tay bisag usa nato dire nga naatay nakahibalan, wala. Kaning tanan nga nahibalan nato is gikan ni sa Dios, no? Siya ang naghatag iniog kaning atong kusog, atong gininhawa, ato ang kinaalam nga gihatag yana. Busa may higaligson naot nga napumoy gamay nga nasabtan sa ato karon.